Na meron sa atop sa City Mall. Yeah. Karon pa ko nakasuod dire sa kali dire nga lugaran eh. Wearing mask, pero ang pinaka-importante ang pagpaligpon sa ating immune system. Sakay mo sa among Kumani able ate ni Raisel ate. Gibiyaan lang kami nimo ba? Ate gumang ko siya sa able. So mugawas ako sa akong sakyan nga bag-o. Ilas. Oh, di ba? Look at my new car. This is my ate Rachel Magdadaro. And this is my ate. So mauni dire. Mauni ang sakyanan nga among gigamit. Ya, mao to among driver, gwapa kaayo. Ay, gwapa ko na kayo driver. Masuya madid. Hi driver. Uy, hi driver, gitawag ka oy. Nya musod mi unsa na dire murag CR man ni. Musod mo dire nya. Ako kay ba okay, first time na ako direk sod. Kita nila mga Musod mi dire. First time na ako direk sod. So, namiron sa sod sa City Mall. So lakaw-lakaw rami nangita mig kuan kaayuhan. mga pagwapo. Ari mi rin sa mga pagwapa o pagwapo. So wala man diri kuan wala tindera. So Namdri. Nya musod mi sa among tindahan. So naana mi diri. 350. Mahala diri ilang kuan ay 350. So mangita mig barato aron makasave pod mi. Mao ni ako makakuyog na Suway, diri. 35 bro, usa na. Usa gyud ka kuan plastic. 35 usa. Suway dadaway ko. ano og lipstick. Tay daw mahal ko. Nami diri. Naglag mi diri sa Swan sa City Mall. Kadagan kag mabaligya. Kamari ang gano at rito na. Kukumbere. Cucumber? Kukumbere. Nga. Sana dagdagan na tong dala ato sa taong na ato ta maguna. Asa? Karoon na namin sa Marie. Marie. Masod mi diri. Para manood. Dito. Sige, gyapon lagi. Kinsa to nang itay pagwapa nami sa Marie. Diba? Barato ra kaayo diri. Okay, may tira diyan niyo kay upay. Pila din card. Ito sa kabande nga ng gas bank. Lami sila tong sira. Pila ka na 40.90? 40.90.